Hoy! Hoy! Oh, kilinam! Dulgong! Visit! Hoy, visit ka! Kulitan sa Padot, Dumon, Quezon, Isabela. Yan, magdatayin apo, aditi dalan tayo ni o pababa. Nagbuting. Hello. Mapay makikita ka tanawanin ati ka ani. Tika abay ko gabi. Ayan, pasalog ti pagnaan tayo manin, dagitada. Ay, butong manong nga din. Wanin diri pa ko, nampudutan ni. Ay, butong manong nga din. Wala mo na tayo na yan, butong manong. Hindi nang ligat ako ito manay. May mitkit di. O ate apo ti dalan mi nga umay dito Padot. Yan, makita yun to apo, damdama iti makunkuna nga karayan. Nalitnaw apo ti karayan dito ita. Dito nga part kit na nga to. So pagtaudan ti danom. Beautiful place. Nagnag na kami na apo ng nga marigatan ade kabalyo. Nakasakay kami lang iti kariton. Kabalyo, nagguyod ti kariton. Hanga kalay sa apo. Apo Jesus, kasi na kami. Apo Jesus? Apo Jesus, kasi na kami. Finally, we're here kakabsat. Dahil apo ti makunkuna nga karayan. And then, umuli tayo kung enjoy palata. Okay, let's go. Ajay, apo di kalapaw, adayupay. Oh, ajay apo di karayan. Hi guys! Ito kami tuyin apo Dumon, Padot. Padot, Quezon. Padot, Dumon, Quezon. Ito kami tuktok ti bantay apo. Ang sigan aja nagpapunta yun na eh. Ano yun? Ayun yan. Ito niya dapat magmag ng langit. Ay, naka. Nalabaga nga buto. Ay, nalabaga nga langit. Nalabaga nga tao. Ang nalabaga nga tao nga dyan. Hindi, daran yun. Nalabaga nga latag. Diyan! Diyan eh. Diyan eh. Ito kayo. Ay, diyan. Siya. Ay, siya. Siga. Ay, siya. May api nalabaga nga aji dalan na eh. Nadalan na dyan. Daga aja. Daga. Ay, welcome my vlog. May kami apag picnic dito ana. Ang tawag na dito bangkag. Bangkag dito Padot. Padot tilatag. Kitain nyo kakabsat, han na mapigilan. Ay, kaya na nga pigilan ni nanay tikigtot nan ni. Nalaingin. Hindi, haan nga mali-malin ni. Ay, mali-mali to okay. Kaya na nga pigilan.
kirain nyo Ay, butong manong. Napigilan na, hindi pa sinagid ni Apo. Ay, palaw. Ayun, napigilan na. Balo ka. Balo guys. Lahat. Kasi lahat na, nag-content lahat na. Maganda eh. Kabalyo. Ay, lahat. Lapit, lapit. Lahat. Lahat. Si dadang ako na Lapit na. lahat. Ay, si dadang marami. Akin lapit. Latag ni. Ay, latag ni. Tas agay na. Malala mo dyan, mang malandiyan likod ko ya. Awanin ni. Hindi, kinagatikitun. Kinagat-pilit talatag ni. Ayan, ate ni. Atas. Ay, ni dapuri ko gatong mukid. Ay, latag ko. Ay, Yes. Ala, ako. ay, puri ka tilatag ko. Nay, atapin. Atapin na. Ay, Tuloy manin damdaman Apo. Tagluto kami pa. ang luto ka. Bye! Tilapia nga dabarbun na. Nagluto sa kaya kung pintasin mga ibaga. Ang luto ti tilapia nga dabarbun na. Hindi, ito sa barbun na. Ulit. Tilapia nga dasiksik na. Ayun. Bye. Bye. Chup. Hello kakabsa. Tubrain tayo tata. Siksikan tayo dagiti tilapia. A few moments later. Guys, dabilin na kanu nito sa daw. Ay, kalmalaw! Ukri ng malaw! Ukri ng malaw! Ay, ilalap yung kabalyaw. Ay, barya ka! Ay, apotin mo ito dati-latag ko. Ang bayan, nagingtot kayo ka talaga? Ang sa dati budaw. Dimangkin, mate. Kinumang sa dati ay, hindi na ukri ng barya. Buti na kayo panikaya ka. Hindi malablab tiniwat mo. Ay, darang kabalyaw. Sa mga, patakan. Abay, nagtutulog Tuloy tayo natin dyan niya kabalyaw. lang balay. Ay, nabutong malaw. Tinawagan ito ng grabe pa. Kanya to, iwan to doon sa Malaka. Ay, nabutong malaw nga tingnan doon sa silangay. Tinawagan na ka. Hila! Dati hindi natin ka. Ay, sumusumukot si Loto. Ay, lataw. Ay, buto. Ay, buto malong nga ding. Naksited! Talatag. Ate bunog ko na eh, nasinag. Naksited! Ang nabutong malong nga ding. Ay, pero, bibiyok na tayo. Ang sapay. Tinag tilatag ko. Nay, malipay naksot. Ay, malipay naksot. Maluto ako buto ko na eh. Dabutam. Dabuto. Magiging nag-iklugan. Ay, buto nga nung ating magsaslang si buto. Nakita ka nga nag-gulay. Adi ko nga nakita ka nga nagdulay. Tapos dito tang basta ako nga. Sadya makita ka. Ikaw mitin na eh. Amo latwin na. Nagtitao. Na- Ay, nalpasol. Naibos mit tayo. Ay, nalpasol. Bili ng tatay. Ay, nabuto matong. Nabigpit sila tayo. Perfect.
Matin na ganti ka tayo ato. Tayo to ang tingnan. Sakit na ba ka? Na mati pinakarkaraan, di pwede. Kaya sa ajir dito ko lang. Baka tagaraan. Wa, ada ko tinanglukan niya na. Yung madiji binimenta kanya na. Ay takinay tinuang. Takitinong rinamos nang, rinamos na. Ay, ramas-ramas na di buto. Ramas-ramas na di lataw. Ay, natin pa. Maria. Oh, masarap to. Oh, tignan nyo. Oh, Anata. okoy. Anata. Okoy, tikabalyaw. Pipintasin ka na na. Ulit. 5, 6. Bore ka. 7, 8. 5, 6, 7. Anyata. Okoy, tikabayaw. Niyama siya. Okoy, tinuang. Ulit. 5, 6, 7, 8. Anyata. Okoy. Purak na. Puro na, maray. Kasi nagdatilataw. Lalo nga din. Ayan, kinyandan. Ito na, ikaw. Ano, tumalaw nga din. Babaw. Mana matingay? Oh, yung kasi nag-ibalang nga ligin siya eh. Kaya pang dominate. Ay, nabutang manaw. Ay, latag. Sudah gyanay? Ay, kita gyanay. Boy. Hindi ko maramutan natin na yarak ko sa toy. Ang latag ko ate. Ni? Aji may isa. Ate may isang. Igit ka rin. So, gurot to. Lagi tayo gabor. Sumagsagod sa. So, gurot to. Nabutang manong lata. Nan ano di matang nanay? Lati ni... Nan ano ata? Pagkabayad na mga Anya ata? Ay, lati. Okay. Ang gasili na to. Ay. Nagkatilong taon. Di nagap guys. Nabagkol. Ay, nabagkol. Naap guys. Nabagkol. Yay. Ato. Ay, latag ko. Mga titi okoy. Mga tayo latag. Ay naman dilatig. An eksagi di man di sikit ni nanay kita naman mo. Ay, yung mo latag mo ta. Sige man. Kaminsa pa. Ah, latag mo ta iyong. Mangan tayo te. Mga titi latag. Latig nga. Mga titi okoy. Nanay! Ah, Hindi kami tawag na aji mabaling aji kaslaram ko tanan nga kuan. Mabaling mo pag cutex. Aswete. Aswete. Asyuti. aswiti. Asyuti. Asuti. Asyusyut. Asusyo. Asyut. Asyot. Pal. Palto. Agpalpal. Bot. Agpalpal taog. Pal. Bot. Di ah. Pal. Bot. Ay, palto. Oh, agpalpal. Agpalpal. Tong. Ah, very palto. Aji ko na aji nun. Bang. Bang. Nagang
Ala, nakita di mo na. Lamuyo, mati darat na. Ay, yung mulangot mo. Butok. Numero? Kilo ka sila dol. Ay, dudol. Dudol nga. Dudol nga lataw. Ay, manwang. Yung manay. Ay, hindi pa. Linugaw nga lataw. Ay, linugaw nga bagat. Ay, lila ay. Ugas apo ni nanay ti kaldero. Kilo mo, nadarap. Wala dudol. Neda. Benak. Ang ulit. Benak. Ano pa sa bali term date binig. Benak lang. Nih. Bila. Man, agbinig tan. Agala na. Galate. Benak. Agala te. Agala to benak. Agala to benak. Binig te. Benak tilatag. Benak tilatag. Tilatag. Okay. Ada sa mga agala tilatag. Ay, nga. Agala te. Agala tinudog. Ay, gusto ko. Ay, Birurukong. ay. Birurukong. Dirorokong. Mati, benak. Ada benak na gaya. Nih, nih. Buting-ting! Ah, oy! Oh, kininam! Dul-dul! Visit! Hoy, visit ka! Aglalaman te. Maglulak kayo! Oh, kininam! Anan! Oh, kininam! Oh! Kaya mo tamatay ka! Nay, kabalyaw! Nay, gatikilang mo to. Ay, bunog. Kakapinay! Gatilatag. Ay, bunog latag. Oy! Isagad nan! Ha? Diyan. Oh! Ay, pinsanan! Nadadati igi. Dadati ko kayo. Ay, iwan. Sige. Ni? Hey, oh, kininam! Oh, kininam! Dol! San-et. Kayaw! Mga kadwa! Mga kabata! Ay. Kabagay! Ay, muting-muting. Ay, muting-muting. Sakit kayo nga tao to sa oh, kininam! Ay, pinagsahan!
Adi na nagpakita. Sabihin niya na. Nagadunan eh. Bilang ko na. Nagpakit. Darat ano lupo. Sino ba? Nabasan. Oh, hininayaw. Boss kayo. Ismusa kayo, katatao. Sinaw. Sinaw. Bisik. Okay. Kininam. Sali. Salit. Salit kayo. Ay! Yuhu. Yuhu! Ayaw, mama. Oh! Ayaw pa kang parinig ka baliw. Ah? Maya din aji nih. Ipuligos mo tayo pasang mo aji sa camera. Ano tinig-igay? Oh! Kininam. Ay! Oh! Pia! Hey! Nay! Anan! An-an! Napalananan! Anan! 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 An-an! Oh! Napalananan! Ang taong na ginagyo ka pa yung Anan! Anan! Tama ka rin ang kabalyo. Naliga mo si Agala di bunag di kabayo. Sinabuhagan mo. Buwagan lang. Sinabuhagan! Sinap! Oh! Yay! Ay! Hoy! Okay din ang balaw! Yun natin, lagtid na. Di ka na yan! Titing nga, awan. Bibe! Nagkagat na lang ako. Ay. Labi ko na. Bibe! Bibay! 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 Isaw! Isaw! Bibay! Oh! Okay din na! Isaw! Isaw! Bibay! Bibay! Tundaw! Tundaw! Ala! Ala! Awanin. Sudah ibu. Tidak dati na yung iso na yun. Dati natin na kaya. Ay. Isaw! Isaw! Dati na yun. Tatay! Tatay! Ang silpatong ka. Bala yan. Blown. Bala yan. Oy. Nabasa ako. Dave. Luko-luko. Agawid tayo yung kakabsat. Panag-aawid eh. Nagrigat man ti umuli. Dahil tani nanay ni nabanugan. Nga kakasi magmagnani.
si Mang Atyang. Gawid kami, kakabsat. Sa Aray. paawid ato yun. Ay. Paawid jay. Paawid di dyan eh. Ay ako. Matay ako. Nasa mga angkaw. Pasangat apo ni. Oh, nabanong ka kaon. Ibutet na uday. Sana all. Hanggang gabi ka baliyaw. Bye guys! Bye guys! Bye guys! Bye! Oh manin, kabanog. Ano, buto manong. Apo talagang nagnaantay na na eh.